Okay, good day to each of everyone of us. This is me, Pastor Armando is Montero ay nagbabalik. Welcome sa ato ang munting programa. Welcome to my YouTube channel and FB page. O ito na pong ipadayon ng ato ang nabiyaan nga nga mga subject, mga kaigsunan, o nianata sa kaning gitawag nga Jubilee or Jubilee year. So unsa maning Jubilee, mga kaigsunan, no? What is Jubilee? O kini nga mao nga practices gi-practice kini sa mga unang katawhan sa Old Testament sa mga Hudyo, mga kaigsunan. O hinaot nga adun na po tayo makuha niini. O sa dili pa ta padayon sa unahan, shout out sa tanan nga mga kaigsunan, mga covenanted pastors and covenanted churches. Mayong adlaw diha kaniyong tanan. O nianasab kita sa maong kaning gitawag maong vlog o sa kahanginan. Kiguban nga na kaninyo inyong ubos nga lagad. Dugay-dugay ta nga wala napakita sa media, no? O hinaot nga makapokus na punta sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. So ang ato ang dating main theme, the Gospel of the Kingdom. O atong subject karon Jubilee. O sugdan na nato, mga kaigsunan, no? So wala ilangan ato nang sugdan ang ato ang subject o ato kining ipadayon ang mga pagtuon dinhi sa balaang kasulatan. Now, what is Jubilee, mga kaigsunan? Dili ni Jollibee, ha? Jubilee. Now, dinhi naghatag kini og meaning based sa Google search. The word Jubilee is derived from the Hebrew word jubel, no? Which means rams, horn. Since it was precisely that horn which was used as a trumpet, whose sound indicated to everybody the beginning of the Jubilee year. The book of Leviticus and the Code of Holiness is the source which tells us of the significance of the Jubilee year, a year of liberation par excellence, which is at the end of 7 weeks of years, the 50th year. And you shall count 7 weeks of years, 7 times 7 years, so that the time of 7 weeks of years shall be to you 49 years. Then you shall send abroad the loud trumpet on the 10th day of the 7th month. On the day of atonement, you shall send abroad the loud trumpet throughout all your land, and you shall hallow the 50th year and proclaim liberty throughout the land of all its inhabitants. It shall be a jubilee for you when each of you shall return to his property, and each of you shall return to his family. Leviticus chapter 25, verse 8 to 10. In the same Leviticus, there are texts and very precious parallel under for understanding the Jubilee years, intention, and design. So mo na itong nakuha nga meaning sa Biblia, mga kaigsunan. Ang Jubilee mo na ika-50 ka tuig o maghugyaw sila, mga kaigsunan, no? Maghugyaw sila o nalipay sila tungod kay kana nga maong tuig, mao kana ang pardon, forgiveness, liberty. So muna atong makita dinhi sa practices sa unang mga katawhan sa Ginoo. Now, mabasa na ta sa balaang kasulatan, mga kaigsunan, diri sa Leviticus chapter 25 verse 10 to 18. Isipan ninyo nga
pinasahi ang ika-50 ka tuig, kay panahon kini sa pag-uli ngadto sa tag-iya ang kanhing mga butang nga gibaligya og paghatag og kagawasan sa mga ulipon aron makabalik na sila sa ilahang pamilya. Nining tuig sa paghatag og kagawasan og pag-uli, ayaw kamo tanom ug ayaw usab kamo pag-ani o pamupo aron pagtigom sa mga bunga sa mga tanom nga nanurok lang, apan panguha lang kamo sa inyong kaunon. Balaan kining tuiga alang kaninyo. Padayon ta mga igsunan, nining tuig nga tanang kabtangan nga gibaligya kaninyo, ibalik ninyo ngadto sa nagbaligya nini. Busa ko na magbaligya kamo o magpalit og yuta sa inyo nga katalig lungsod, ayaw kamo limbungay. Kinahanglan nga ang presyo sa yuta ibase sa nahabiling mga tuig nga makaani pagikan niini sa dili pa moabot ang sunod nga tuig sa paghatag og kagawasan og pag-uli. Kung daghan pa ang katuigan nga nahabilin, ayha ang tuig sa paghatag sa kagawasan o pag-uli, patas ninyo ang presyo sa yuta, aron kung gamay na lang, pamubi ninyo ang presyo niini. Kay ang tinuod ang gipalit dili ang yuta mismo, kundili ang gidaghanon sa maani gikan sa maong yuta. Ayaw kamo limbungay, kundili tahuran ninyo ako ang Ginoo nga inyong Dios. Tumana gayod ninyo ang akong mga patakaran ug mga sugo aron magkinabuhi kamo nga malinawon diha sa yuta nga inyong puy-an ug dili kamo mawad-an og pagkaon tungod sa kaabunda sa mga ani gikan sa yuta. Nalaygo ng pulong sa Ginoo mga kaigsunan, ug mao kini ang gitudlo sa Dios mismo ngadto sa mga Israelites na diin ilaning sa ulugon mga kaigsunan ang ika-50 ka tuig o panahon kini sa paghatag og pag-release o pagpasaylo ang kining yuta nga naprinda o dili na niya malukat. Panahon kana nga iuli sa giprindahan ngadto sa tag-iya sa mga yuta. O adunay nakasala, pasayloon. So mao na atong makita dinhi sa Leviticus chapter 25 verse 10 to 18. Ngani ang maong yuta papahulayon, no? O kadtong kining kadtong gina-oppress o kadtong naa sa mga problema, ilaha kining i-comfort, no? Mao na ang a year of comfort, forgiveness, consolation, and liberty. So mao na ang unang makita nato nga practices sa mga Hudyo. Kanang kining dakong simbahan naggaya-gaya man na, no? Pero dili mao, no? Isaiah chapter 61 verse 1 to 3. Ang espiritu ni Jehova nga Ginoo aniya sa ibabaw kanako, tungod kay dihugan ako ni Jehova aron sa pagwali sa maayong mga balita sa mga maaghop. Ako gipaanhi niya aron sa pagbugkos sa mga dugmok ug kasing-kasing excuse me mga kaisuan, aron sa pagmantala sa kagawasan sa mga binihag o sa pag-abli sa bilangguan alang kanila nga ginapos, aron sa pagmantala sa tuig sa pagpasig-uli uban kang Jehova o sa adlaw sa pagpanimalos sa atong Dios, aron sa paglipay ni adtong tanan nga nagbalata, aron sa pagtudlo kanila
nga nagbalata didto sa Sion aron sa paghatag kanila og purong-purong nga bulak nga puli sa abo. Ang lana sa kalipay puli sa pagbalata. Ang bisti sa pagdaig puli sa espiritu sa sa kasub-anan aron sila pagatawgon nga mga kahoy sa pagkamatarong nga ginatanom ni Jehova aron siya mag pagahimayaon. So muna atong makita mga kaigsunan nga panahon pa ni Isaias hinana ang tunada nga noday pag-release sa mga gidaog-daog. So laati na ni nga practices nila mga kaigsunan og karon pa nato kini matuki og gusto nako kining matuki kung unsa ang mga gitudlo sa Ginoo sa karaan nga mga katawhan sa Ginoo nga diin makuhaan nato og mga pagtulunan. So kani nga jubilee mga kaigsunan una sa kuan pa paghugyaw na no, nganong maghugyaw kay kining yuta nga iyang naprinda og di na niya kaya lukaton iuli na so mo na nagmalipayon ang mga tag-iyas yuta ang utang nga dili kaya bayaran gipasaylo og dili na pabayron. So mo na ang ilahang gi-practice sa mga katawhan sa Ginoo kaniadto. So dili gyud angay nga tanuman og kining kawayan ng maong mga sala mga kaigsunan kinahanglan i-release gyud og pasayloon mga kaigsunan. So dugang pa dinhi sa pasahi sa Biblia sa Deuteronomy 15:2 og kini mao ang paagi sa pagpasaylo ang tagsa-tagsa ka hingutangan magapasaylo sa nautang kaniya sa ihang silingan dili na niya paningnon kini sa ihang silingan og sa ihang igsuon tungod kay gimantala na ang pasaylo ni Jehova. So mo ni lagi mga kaigsunan nga tawag nag jubilee tungod kay paghugyaw na no, paghugyaw. Dugang pa mga kaigsunan diri sa Biblia, a year of comfort, forgiveness, consolation, and liberty dinhi sa Leviticus chapter 25 verse 1 to 4. Og si Jehova misulti kang Moses didto sa bukid sa Sinai nga nagaingon, sultihan mo ang mga anak sa Israel og ipamulong mo kanila sa inyong pagsulod sa yuta nga gihatag ko kaninyo nan ang yuta magabantay sa usa ka pagpahulay alang kang Jehova sa unom ka tuig magapugas ka sa imong yuta og sa unom ka tuig kapun ka sa imong parasan og magapupo sa mga bunga niini apan sa ikapito ka tuig mao'y usa ka tuig nga igpapahulay sa pahulay nga balaan alang sa yuta, usa ka pahulay ngadto kang Jehova, dili mo pugsan ang imong yuta ni magakapun ka sa imong parasan. So muna atong makita mga kaigsunan nga bisan gani ang maong uma papahulayon no, sa ikapito dili tanuman aron makapahulay. So mo gini hilig sa Ginoo na kining 7-7 gining iha no, na gitawag nila 7 week of years, na 7 week of days, naapoy 7 day of rest, na 7 years great tribulation. So mo ni ato makita sa side sa Ginoo na 7-7 ginang iha no. Og nakita nato nga diin ang Israel hapit na pud ni magsaulog sila niini kung makakuha na sila, makapwesto na o makainggansa na mga kaigsunan. So nanatas sa benefits of obeying God's command no. Unsa man ang mga benepisyo? Matod pa dinhi sa Proverbs 10:27, ang
nagatahod sa Ginoo taas og kinabuhi, apan ang taong daotan mubo rag kinabuhi. So dili tinuod mga kaigsunan ng mga istorya sa kanto-kanto nga masamang damo matagal mamatay, dili na madawat kay bispo diri sa Biblia, ang daotan di man magdugay. Karon ang sagbot nanay pang spray nga kay isa ra spray, no? Ang sagbot sprayhan ni mo power, patay kung maapil na ang kining humay, apil pagkamatay ng humay. So di na magsilbi mga kaigsunan, buhi-buhi ra sa dugo, no? Ang tinuod ang daotan di gyud magdugay. So mo na mga kaigsunan nga mga benefits sa usa ka tawo nga mutuman sa sugo sa Ginoo. Kay mo ni atong katungdanan sa Ecclesiastes chapter 12 verse 13, isip panapos niining tanan mong nadungog, mao kini ang akong igasulti, tahora ang Dios og tumana ang ihang mga sugo, kay mao kini ang katungdanan sa matag tawo. Makikita nato diri mga kaigsunan kung aduna kay tinguha sa pagtuman sa sugo sa Ginoo. So ang resulta na mga kaigsunan, nakikahadlok patasan ang imuhang kinabuhi, no? Ano ko pangutana din bakit walang utos na 100 magbigay ng pardon, no? Anong wala may 50 raman. So ang logic diha mga kaigsunan, kaya ang tao bisan sa ato ang henerasyon dili na takaabot og 100, no? 50 mo na o 40 mo na tunga-tunga, no? Kaya ang Biblia nag-ingon man sa Salmo 90 bersikulo 10, ang katas-on sa among kinabuhi 70 katuig o 80 katuig kung baskog kami, apan bisan pa ang labing maayo namo mga katuigan puno sa mga kagool og kalisod, unya mulabay kini og mahanaw kami. So mao ni ang bracket nato mga kaigsunan, muna nga walay jubilee nga 100, 50 ra gyud kutob, no? So muna atong makita dinhi sa balaan nga kasulatan. Salmo 84 bersikulo 10, ang usa ka adlaw diha sa imong templo mas maayo pa kaysa 1,000 ka adlaw didto sa ubang dapit. Palabihon ko pa nga magtindog sa pultahan sa templo sa akong Dios kaysa mupuyo sa balay sa mga daotan. Yes mga kaigsunan, makita nga mo kini ang sentimento ni Salmista David. Ni dire sa verse 12 matud pa rin busa tudloy kami sa pag-isip sa among mga adlaw aron makabaton kami og usa ka kasing-kasing ka manggialamon. Una mga kaigsunan nga ato makita dinhi, like for example kung 35 years na kay balatian sa imuhang physical nga bahin nya, murag ikamatay na nimo og nakita sa Ginoo nga kabalo kang mohatag og pardon sa imong sa nakasala nimo og sa nakautang nimo og imo kining himuon nga kinasing-kasing tuman ka sa mando sa Ginoo o senaryo man gyud sa Ginoo nga nasulat na, dokumentado man eh. So wala pay swerte nga makaabot kag 50 og patason sa Ginoo ang imuhang edad tungod kay nakita sa Dios ang imong kasing-kasing nga dili ka magdumot, no? Muna mga kaigsunan natong makita dinhi sa balang kasulatan, muna nga ang mga Israelita sa unang panahon gisugo sa Ginoo nga papahulayon ang yuta nya. Ano na sila nga nang itawag pagpahulay nya, adunay pardon, mga gitakda aron nga sa ingon ni ana masabtan nato ang purpose ngani si Kristo sa pag-anhin niya. Nag-awag siya nga doso gibugatan, no? Kitsa katong gibugatan og ikapuyan, umari kamo ay papahulayon ko kamo. Sumuo ni mga kaigsunan. Og ang pinaka final bottom ni ini mga kaigsunan kining gitawag nga 7 ka tuig nga Great Tribulation ug human ni ana tapuson na sa Ginoo ang tanang sa sala og
maghari na si Kristo diha sa kining gitawag nga sa kalinaw. Muna ato ang gikahinaman nga ginapaabot tigala igsoon. Usa mga igsoonan, wala naman ko igong panahon o hinaot nga doon na mo nakuha din yung mga pagtulunan na din ang ngayon nato nga dili ta magbaton og kasilag sa atong isikaingon o itong ibutang ang atong unahuna sa pagtuman sa mga pulong sa Ginoo, mga tagtag kapasayloan sa atong isikaingon o kining gitawag nga mutuman ta sa kining sugo sa Ginoo kay mo nay tawag na to whole duty. Ecclesiastes chapter 12 verse 13. O ato yung mahadlok kita sa Dios, no? Sa mga atong angay kahadlukan kay sa pikas bahin gugma man ang Ginoo. Sa pikas bahin atong kahadlukan mao ang tunglo, silot, kapungot ngunay atong angay nga kahadlukan kay kung dili ta makahimo sa pagpasaylo nga kita makasala man ang Dios ni pasaylo nga o gana siya sala unya kita di puta makalimot, di na to makalimtan ang nakahimong bugdautan sa tuwa nga ang Dios ingon mga siya nga iyang ikalimtan, no, nga brilliant man siya muna mga kaigsunan. So ang pagtahod o paghadlok sa Ginoo mo ginay maka taas og kinabuhi matupad Proverbs chapter 10 verse 27, no? So wala nga naagi kining gitakda sa ato ang Ginoo nga makabaton kita og kawasan og ngani si Kristo nianhi og ato nang mapil ang maong forgiveness nga diin ang Dios, no, maluluyon iyang gibuhos ang iyang kung i-demonstrate niya iyang dakong gugma dito sa Kalbaryo sa cross o iya kining giula iyang dugo aron nga sa ingon niya na ang dunatay kapasayloan sa atong mga kalapasan. So that's all mga kaigsunan o inilang kukutob o ayaw kalimot mga kaigsunan sa pag subscribe sa pang YouTube channel Mary67 o FB page na alisdan sa akong misis ang mong pangalan, no, Mindful Moments. So adto lang muna yan ang FB page, so i-share o i-like aron sa ingon ni ana updated ka sa maong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kung napanalinginan man ka sa espirituhan nga bahin kung aduna kay tingwa sa pagtabang diha sa material nga bahin na ako'y GCash number nga verified na mga kaigsunan. Okay? O dili ko maglangan o hinaot nga ang Dios manlangin matag usa ka nato samtang kita nagapamalandong sa pulong sa Ginoo nining takna. Bye bye for now.